Mga PUJ drivers sa Lakban sa Lapu-Lapu na nawagan ganto sa Task Force PUJ nga unta tugutan silang datadahan lang ang ilang pagbayad sa mga pending nila mga violations aron nasubli silang makabalik sa pagpamasahero. Si Luan Mirondina sa report. Bit-bit ang mga resulta sa swab test sa mga kauban ng PUJ drivers, miduaw sa buhatan sa City Traffic Management System si Rufo Piloton, uban ang laing PUJ driver aron masumiter na ang mga rekisito ug makakuha na og clearance. Gikinahanglan nilang makakuha og clearance sa lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa dakbayan sa Mandaue aron makakuha og special permit sa LTFRB 7 aron subli na silang makabiyahe. Apan tungod sa kadagko sa ilang bayranan sa mga pending violations sa duha ka mga LGU, maglisod sila pagbulto og bayad niini. Among dolo ng Sinas Mayor, sa legal ba, sa ano mo pumagi, siguro madatahan lang namo. Kaya di gid makaya namo kay malima na kapito ka buwan, wala gid bisan gani sa kuan bisag sasap. Kung imi kadawat. Apan gipasabot ni Mario Napole, pango sa CTMS, nga igo lang silang nipatuman sa nasabutan atol sa tigom sa Task Force PUJ nga gilangkuban sa LGU sa Cebu City, Mandaue ug Lapu-Lapu uban ang LTFRB 7 ug LTO 7. Ang lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Mandaue andam nga mopasud sa mga PUJ nga gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kun makumplay lang niini ang tanang mga rekisito. Ang nasabutan yun nga pabayaran gyud katong mga pending violations yun. So walay data-data nga na. So I don't know kung mausab. Uban ni God Ferrilian, Luan Mirondina, Balitang Bisda.